Nagpasidaan si Jesus mahitungod sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa kasugoan. Mateo Kapitulo 23, 1:36. Anya misalti si Jesus sa mga tawo ug sa iyang mga sumusunod, ang mga magtutudlo sa kasugoan ug ang mga pari mao ang gisalagan nga magpasabot sa kasugoan ni Moises. Busa tumana ang ilang gitadlo kaninyo, apan ayon ninyo sanda ang ilang binuhaton tungod kay sukwahi kini sa ilang gitonalti. Kisanguna nila ang mga tawo sa malisod nga mga tulunganon, apan bisag gamay wala sila mutabang aron matuman ang ilang gisugo. Ang tanan nga gibuhat nila pagpakita-kita lang sa mga tawo. Kipalapad nila ang mga kahon-kahon nga butanganan sa mga pinili nga mga pulong gikan sa kasulatan nga ilang gibagko sa ilang agtang ug sa ilang bakton. Ug gipatasan pa nila ang mga gaway-gaway sa sidsid sa ilang mga bisti aron ingon nga sila mga Diyos nun. Sa mga kambira ug sa mga simbahan, gusto gayud nila nga mulingkod sa mga lingkuranan nga alang sa mga pinasidanggan. Sa mga dapit nga tigumanan sa mga tawo, gusto nila nga tahuran sila og togon nga mga magtutudlo. Apan kamo dili angay magpatawag nga magtutudlo, kay managsoon kamo og asara ang inyong magtutudlo. Dili asab kamo magtawag amahan kang bisan kinsa dinhi sa yuta, kay asara gayud ang inyong amahan, ang amahan nga langitnon. Ug dili kamo magpatawag nga agalan, kay asara ang inyong agalon ug siya mao ang Kristo. Kon kinsa kaninyo ang nagaalagod sa iyang kauban, siya ang labaw sa tanan. Ang nagapataas sa iyang kogolingon ipaubos sa Dios. Apan ang nagapaubos sa iyang kogolingon ipataas sa Dios. Alaot kamo nga mga magtutudlo sa kasugoan ug kamong mga pari. Ang inyong pagtuo sa Dios pagpakaaron ingon lang. Gibabago ninyo ang mga tawo nga buot magpasakop sa paghari sa Dios. Kamu mismo dili magpasakop, ug nagapugong pa kamo sa mga tawo nga nagatinguha nga magpasakop. Alaot kamo nga mga magtutudlo sa kasugoan ug mga pari. Ang inyong pagtuo sa Dios pagpakaaron ingon lang. Ginailag ninyo ang kabtangan sa mga babay nga balo, ug ginatabon-tabonan lang ninyo ang inyong dawtang binuhaton pinaagi sa inyong tagas nga mga pag-ampo. Tungod niini, labaw ang kabugat sa silot nga ipahamtang kaninyo. Alaot kamo nga mga magtutudlo sa kasugoan ug mga pari. Ang inyong pagtuo sa Dios pagpakaaron ingon lang. Ginalibot ninyo ang tiguok nga kalibutan aron makabig ninyo ang bisan asalang katawo sa inyong pagtuo. Apan human ninyo siya makabig ginahimo ninyo siyang labaw pa kadawtan kay kaninyo ug angay gayod sa impyerno. Alaot kamong mga giya nga buta. Nagatudlo kamo nga kon ang tawo manampo sa ngalan sa templo, dili kinahanglan nga tumanan niya ang iyang gipanumpaan. Apan kon manampo siya sa ngalan sa bulawan didto sa templo, kinahanglan nga tumanan gayud niya ang iyang gipanumpaan. Buang-buang og mga buta kamo. Ansa man ang mas mahinungdanan, ang bulawan o ang templo nga nagpabalaan sa bulawan. Nagatudlo asab kamo nga kon ang tawo manampo sa ngalan sa halaran, dili kinahanglan nga tumanan niya ang iyang gipanumpaan. Apan kon manampo siya sa ngalan sa halad nga anaa sa halaran kinahanglan nga tumanan gayud niya ang iyang gipanumpaan. Mga buta gayud kamo. Ansa man ang mas mahinungdanan, ang halad o ang halaran nga nagapabalaan sa halad. Mao kana nga kon ang tawo manampo sa ngalan sa halaran, nanumpa siya sa ngalan sa halaran ug sa tanan nga halad diha niini. Ug kon ang tawo manampo sa ngalan sa templo, nanumpa siya sa ngalan sa templo ug sa Dios nga nagapuyo didto. Ug kon ang tawo manampo sa ngalan sa langit, nanumpa siya sa ngalan sa trono sa Dios, ug sa Dios nga nagalingkod didto. Alaot kamo nga mga magtutudlo sa kasugoan ug mga pari. Ang inyong pagtuo sa Dios pagpakaaron ingon lang. Nagahatag kamo sa Dios sa inyong ikapulo bisan sa abot sa inyong mga lamas, apan wala ninyo tumana ang mas mahinungdanan nga mga sugo mahitungod sa matarong nga pagkinabuhi, pagkamaluluyon, ug pagkamasaligan. Angay kamong maghatag sa inyong ikapulo apan dili ninyo pasagdan ang mas mahinungdanan nga mga sugo. Buta gayud kamo nga mga magtutudlo. Sa pagbuhat ninyo niini samara nga gisala ninyo ang mga gagmayng mananap gikan sa inyong inunon, apan gilamoy ninyo ang mas dako pa nga mananap sama sa kamelyo. Alaot kamo nga mga magtutudlo sa kasugoan ug mga pari. Ang inyong pagtuo sa Dios pagpakaaron ingon lang. Kay gihinloan ninyo ang gawas sa tasa og plato sumala sa inyong seremonya apan sulod sa inyong kazing-kazing labihan kamo kaugaw og kahakag. Buta kamo nga mga pari.
Kinloy una ninyo ang sulod nga bahin sa tasa ug plato, ug ang gawas maimong limpyo o sab. Alaot kamo nga mga magtutudlo sa kasugoan ug mga pari. Ang inyong pagtuo sa Dios pagpakaaron ingon lang. Nahisama kamo sa mga lubnganan nga gipintalan og puti ug matahong tan-awan sa gawas, apan ang sulod labihan kabaho ug pulos lang bukog sa patay. Nahisama gayud kamo niya na kay kontan-awan kamo sa mga tawo murag gusto man ang inyong gibuhat apan ang tinuod, pulos pagpakaaron ingon lang ug kadaotan ang sulod sa inyong kazing-kazing. Alaot kamo nga mga magtutudlo sa kasugoan ug kamong mga pari. Ang inyong pagtuo sa Dios pagpakaaron ingon lang. Nagabuhat kamo sa mga lubnganan sa mga matarong ug mga propeta ug gipatahom ninyo kini, ug nagaingon kamo nga kon ana-ana kamo kaniadto sa panahon sa inyong mga katigulangan, dili ante ninyo patyon ang mga propeta sama sa ilang gibuhat. Busa, giangkon ninyo nga mga kaliwat kamo sa mga tawo nga mipetay sa mga propeta. Sige, taposan ninyo ang gisagdan sa inyong mga katigulangan. Sama kamo sa mga bitin. Kaliwat kamo sa mga malalang nga bitin. Dili gayod kamo makaikyas sa silot didto sa impyerno. Busa pamino kamo. Padalhan ko kamo ug mga propeta, mga maalam nga tawo, ug mga magtutudlo. Ang uban kanila pamatyon ninyo. Ipalansang ninyo sila sa krus. Ug ang aban bunalan ninyo diha sa inyong mga simbahan, ug kon mulayas sila, gukorin ninyo sila bisan asa nga dapit. Tungod ni ini si Lotan gayud kamo sa inyong pagpamatay sa tanang tawo nga matarong gikan kang Abel hangtod kang Zacarias nga anak ni Barakia, nga inyong gipatay didto sa dapit nga gitaliwad-an sa templo ug sa halaran. Sa pagkatinuod, kamo nga mga tawo nini nga panahon mao ang manubag nining tanan nga mga sala.